Kaibigan ko, pakinggan mo, panawagan para sa'yo. Ang buhay ay ihanda na, malapit nang magwawakas itong mundo. So, padayon ako. Start na. Ang oras. Ang sa'yo oras na. Okay, start. Magsugod. Alas 10:30. Mauman. 10:40. Start now. Okay, so maayong buntag sa mga kahigalaan o mga kaigsuonan nga naminaw sa maong debate. Og ako lang gihangyo ang akong katbang og ang mga nagpaminaw niini nga palihog lang mute sa inyong mga cellphone para nga di ta magkuan dili magsaba. Brad Jen, murag nagsapaw na imong tingog, sige, pwede lang nimo nga i-off na. Sapaw ra ba, pilde? Okay, so karon ang ako isip permatibo, no, niining tema, ang tema nga akong pamatud-an ko nga ang Sabado, mao ang adlaw igpapahulay o Sabat, sumala sa Biblia o referensya. So ako di ay, no, si Brad Daniel Maasin, usa ka Seventh-day Adventist. So ang kini nga tema, usa kini ka proposisyon sa ako ang kaatbang. Buti pasabot nga siya'y naghatag og tema niini or proposition nga kini maoy akong pamatud-an kay ako naghatag ko sa iyang proposition pero murag di man siya kauyon sa akong proposition. So ang ihang proposition maoy akong gidawat nga pamatud-an nga ang Sabado mao ang adlaw igpapahulay o Sabat sumala sa Biblia og referensya. So ang akong pamatud-an, no, mao ang Sabado, mao ang adlaw igpapahulay o Sabat. So ang katungdanan nako mao ang pagpamatuod nga kining Sabado mao ang adlaw igpapahulay o Sabat. Usbo nako ang akong katungod mao ang pagpabarog o pagpamatuod nga ang Sabado mao ang adlaw igpapahulay o Sabat. Asa nako ibasi ang akong pagpamatuod? Kini makabase sa Biblia o referensya. So for clarification niining akong tema para nga masabtan gyud nato kung unsa gyud ang dapat nako nga ipabarog niining tema. Ang akong tema nagpunting kini sa adlaw igpapahulay nga mao ang Sabado. So dili nako katungod sa karon ang pagpamatuod kung kini iya ba sa Kristiyano o iya sa mga Israelita ra. Dili na mao ang tumong sa maong tema nga akong gipamatud-an o ako ang ipamatud-an. So hinaot unta nga kining akong kaatbang nakasabot ni sa tema nga iyang giuyonan kay siya ra ba maoy nagpropose niini nga tema. Ako lang ning ipasidaan nga daan kay basin kon ang akong kaatbang maabot ni siya ron sa mga pangutana nga wala na ni haom sa tema. Kay kini nga tema kapila naman ni namo ka bisis nga gipamatud-an o galing kay pag-abot sa debate maabot man sa patyanay o sa unsa pang gisupak daw ni Kristo. So dili na mao ang tumong, no, sa maong tema nga akong angay nga pamatud-an. So sugdan ako ang akong pagpamatuod pinaagi sa mga pagbasa sa mga sitas sa Biblia o sa mga referensya. Ang una nga sitas nga atong basahon nga magpabarog nga ang adlaw nga igpapahulay mao ang Sabado o Sabat, mabasa nato kini, no, sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 8 hangtod sa 10. Matod dinhi, hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unom ka adlaw, maghago ka og buhaton ang tanan nimong buluhaton. Apan ang ikapitong adlaw, maoy adlaw nga igpapahulay alang sa Ginoo nga imong Dios. So niini nga sitas, atong makita ug atong maklaro nga ang gipunting gyud sa Ginoo nga iyang gisugo mao ang ikapitong adlaw. Dumdumo nato nga kini specific nga ikapitong adlaw wa magsugo ang Ginoo nga kini nga usa sa pito. Dili sugo sa Ginoo nga dumdumo nato ang
bisag asa sa 7 ka adlaw or usa sa 7 ka adlaw. Klaro nga gipunting mga kaigsunan, ang ika-7 adlaw mao ang adlaw igpapahulay. Sa English klaro pa ni kay ang English sa King James version nigamit gyud kini og ginatawag nga definite article nga word nga mao ang the. Ang word nga the nagrepresent kana sa usa ka definite article nga gitumong niya sa sunod nga phrase. So, og imo ning basahon sa English, nag-ingon dire, the seventh day. Gigamit ang definite article word nga the. So, nini, maklaro na nato nga, ang ika-7 nga adlaw, mao ang igpapahulay sa Ginoo nga ato ang Dios. Ang usa sa mga version, no, nga version sa mga Catholic, nga ilahang sila mo ay nag-translate, ang ginatawag nga gi-translate kini gikan sa Latina Vulgata. Ang gisulat diri sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 8 hangtod sa 9 nag-ingon dinhi, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay sa unom ka adlaw magbuhat ka og himuon ang tanan mga buhatonon nimo. Murag kuhay isa akong pagbasa. Apan sa ika-7 ka adlaw nga iya sa Sabado o kon pahulay sa Ginoong Dios nimo. So dire gisulti gyud nga ang pahulay o adlaw igpapahulay mao ang Sabado. Sumala sa version nga translated by Catholic. So basin makaingon ni siya nga sa New Testament raman ko nagbase. So basahon nato kini sa New Testament. Di aki murag pila na lang ka oras Mr. Moderator? Api ka minuto? 3 minutes left. So gamay na lang kayo. So ako nang dali-dalion. Lucas kapitulo 23 bersikulo 54 54 tubtob sa kapitulo 24 bersikulo 1. Akong basahon kini sa Good News Bible. Matod pa dinhi. It was Friday and the Sabbath was about to begin. The women who had followed Jesus from Galilee went with Joseph and saw the tomb and how Jesus' body was placed in it. Then they went back home and prepared the spices and perfumes for the body. On the Sabbath, they rested as the law commanded. In chapter 24 verse 1, very early on Sunday morning, the women went to the tomb carrying the spices they had prepared. So diri makita nato ang tulo ka mga adlaw nga tulo ka pagpasunod sa mga adlaw nga gisulti sa maong teksto. Una ang Biyernes, ang sunod sa Biyernes ang adlaw igpapahulay ug ang pagkahuman sa adlaw igpapahulay mao ang adlaw Domingo. Sa ato pa ang adlaw igpapahulay naa na siya na sentro sa tunga sang adlaw Domingo ug sa adlaw nga Biyernes. So sinik iniini klaro na kag mahibaw-an nato nga niini pala nga sitas ang adlaw igpapahulay mao ang Sabado nga naa sa tunga-tunga sa Biyernes o sa Domingo. Now kini napamatud-an ba nato kini nga 1 minute. Okay, klaro na kaayo mga kahigalaan nga napamatud-an nato sa Biblia. Now adto ta sa referensya. Ato na lang kining basahon kining usa ka buok referensya mga kahigalaan kay murag daghan man kayo 1 minute na lang. Matod pa dinhi sa libro sa Katoliko. Sa Convert Catechism of Catholic Doctrine, page 50 nga gisulat ni Reverend Peter Geierman. Gisulat dinhi matod pa dinhi question, which is the Sabbath day? Ang tubag, Saturday is the Sabbath day. Klaro og tataw nga bisan mao ang ilang ang referensya nagpamatuod nga ang Sabado mao ang adlaw igpapahulay. Bro, Jen. Okay ra sa mga pun-an natog 5 minutos. Imo hapot karon pun-an natog 5 minutos kay murag gamay ra kayo ang 10 minutos na. Pwede na po mo na sabot. Ha? Mo na matigil sabot na to. Lusod kay pang usbo lang gas. Dili ako pa tanong si Brad Eugene kung okay sa iya kay wala ni siya ipangutana sa kuha karon sa referensya kay usa ra ka referensya akong malatag. Oo, pwede na po kay kabalo man di kong alang-alang kana ba? Okay na. 5 minutos. Ya punan po na ako 5 minutos karon mo ha. Tagaan tigag pinaskuhan bisan di pa Pasko. Salamat kayo, salamat. Sige. Akong padayonon. Maman ka kwan. 5 minutos.
Okay, 5 minutos. So, 10:47. Yes, start. nagpasalamat ko sa akong higala karon kay buotan po siya o kamao po siya mosabot sa maong debate. So, akong padayonon mga kahigalaan, so napamatud-an na nato sumala sa Biblia sa mga sitas nga akong gibasa sa Biblia nga ang adlaw Sabado mao gyud ang adlaw ipapahulay. So sa referensya nga akong gibasa, okay, actually ako nang gi-categorize sa tulo ka bahin kining akong referensya. So niining mga referensya makita nato ang ang kamatuoran na hanungod sa adlaw ipapahulay nga maong Sabado. Una, ang gisulti dinhi sa dictionary. Matod pa sa dictionary mga kautoran, mga kaigsuonan, kung imong i-type sa Merriam-Webster Dictionary, ang pulong Sabat, ang iyang itubag sa imuha, the 7th day of the week observed from Friday evening to Saturday evening as a day of rest and worship by Jews and some Christian. So ang Merriam-Webster na anay gisulti nga kini ang ikapitong adlaw gikan sa Biyernes sa gabi hangtod sa Sabado sa gabi. So ato maklaro nga kana mao ang adlaw nga Sabado mga kahigalaang mga kaigsuonan. Sa website www.dictionary.com og i-type nimo ang pulong Sabat, tagaan kaniyag meaning. Nagsulti dinhi the 7th day of the week, Saturday, as the day of rest and religious observance among Jews and some Christians. Unya na pa siya gi-quote nga teksto mao ang Exodus chapter 20 verse 8 to 11. Now, usabot sa mga referensya diha mabasa naton sa mga dictionary. Now, ang pulong nga Sabado ato sa ning makuha sa mga pinulungan. Mapamatud-an pinaagi sa mga pinulungan. Sumala pa sa www.en.mwictionary.org. Sa wictionary.org, kung i-type nimo ang pulong nga Sabado mga kaigalaan, tagaan kaniyag meaning or pinulungan. Ang pulong Sabado matud pa dinhi from Old Portuguese Sabado, from Latin or ecclesiastical Latin Sabbatom, from ancient Greek Sabbaton or Sabbath, from Hebrew Shabbat or Shabbat. So niini mga kahigalaan atog yung napamatudan nga ang mismo ang pinulungan lingwahe mga kahigalaan nagpamatuod nga ang Sabado ang kahulugan niini sa Greek or ang translation niini sa Hebrew ug sa Greek Sabbath nga mao ang adlaw ipapahulay. Now, ako nang gibasa ganiha di apay usa ka libro nga sa mga Katoliko, classic reference series The Faith of Our Fathers. Gisulat ni siya ni James Cardinal Gibbons. 1 minute. 1 minute o sige, mahingagaw pa ni. Page 89. But you may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. The scriptures enforce the religious observance of Saturday, a day which we never observe. So niining ang mga libro, mga kahigalaan, mga kaigsuunan, di apa sa pasyong mahal. Pero di na ako mabasa kay murag wala na oras. Pero kini usa na ka malig-on nga ebidensya pinaagi sa Biblia og referensya nga akong napamatud-an nga ang Sabado mao ang adlaw igpapahulay. Ako lang clarification nga ang tema nga ako ang gipamatud-an nagpunting na hanungod sa adlaw igpapahulay. Wala kini nagpunting sa mga ceremonies, sa mga practices or sa mga balaod nga anaa sa adlaw igpapahulay. Kay basin mangutana ni siya karon ang akong kaatbang nga patyon o gisupak or bisang unsang mga pangutanaha kini nagpunting sa adlaw igpapahulay nga mao ang Sabado. Okay? Daghang salamat. Oras na karon sa negative side aron pag question sa affirmative. Para na kay start na maman og 10:58. Sige. Natira ni kiningawan. Unang pangutana. Unang tubag. Sige. Gigamit mo ang Exodo Kapitulo 20, versikulo 8 sa unang Biblia nga bersyon imong gigamit. Ang pangutana na kay mabasang Sabado diha uwa. Ang una na tubag nako? Tubag. Tubag. Sa unang version nga akong gigamit, ang gisulti sa maong version mao ang ikapitong adlaw nga mao ang adlaw igpapahulay.
Apan kini gipamatud-an sumala sa inyong Biblia nga gitranslate gikan sa Latina Vulgata nga kini mao ang adlaw Sabado. So kung sa unang version mangita ka og letra por letra, di ni mo na mabasa ang letra por letra. Pero kana maklaro na to nga ang ikapitong adlaw mao ang adlaw ipapahulay og sa karon nato karon mao ang adlaw nga Sabado. Sumala sa inyong Biblia. Natubag ang pangutana. Sunod pangutana. Balikon ko ang pangutana. Imong Balikon ang gigamit tubag. ang Exodo 20, versikulo 8 sa unang bersyon. Mabasa diha ang pulong Sabado o wala? Categorical question. The answer categorically. Mabasa. Okay. Di ang tubag. Tubag na. Tubag. Sa unang version nga akong gigamit, kung pangitaon nimo ang letra por letra, imo nang nadungog. Nga ang gisulti sa unang version nga akong gigamit, ang ikapitong adlaw mao ang adlaw nga igpapahulay sa Ginoo. So kung ang letra por letra dili wala gisulti. Pero klaro sa ikaduhang version nga akong gigamit nga kini gipamatud-an nga Sabado. So kung supa ka, kung di ka mooyo nining unang version, isupa ko nimo ning ikaduhang version kay gisulti man dinhi nga Sabado. So kung mao na akong tubag. Salamat sa imong wala nagkadimaong natubag kategorikal Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection. Objection. Ay ba, sapo ko ron. Dili ta mag-comment sa bro. Ang trabaho. Ang trabaho sa akong katbang mao pagpangutana dili ang pagkumpinto, Mr. Moderator. Okay. Mangutana lang sa objection granted, mangutana lang ta Brother Eugene. Ang trabaho pagtubag, imong trabaho pagpangutana. Okay, sunod pangutana. Imong giingon di palang dugay nga niya sa Exodo 28 nga niyon ta kini adlaw ipapahulay sa Ginoo, tinuod to? Mao na ang gisulti sa Biblia. Adlaw ang gisulti sa Biblia ikapitong adlaw igpapahulay alang sa Ginoo nga imong Dios. Alang sa Ginoo nga imong Dios. Tima, ingon ka, pamatud-an mo ang Sabado mong adlaw igpapahulay Sabat sumalas Biblia referensya. Doon na ba tayo mabasa diri pahulay sa Ginoo o wa? Sa imong tima? Ang tima, tubag. Ang tima, pamatud-an ako nga Sabado mao ang adlaw igpapahulay. Sumala sa Biblia og referensya. Wala sa akong tima nga pamatud-an ako alang sa Ginoo. Apang kay mao manay nasulat sa Biblia. Alangan man sab nga ako ana siyang putlon o di na ako basahon mahimo kung baka ko ni ana. So ang tema nimo wato kay mabasa nga imong gi-refer ni sa adlaw sa Ginoo imo lang gidugangan. Tubag, wa man ko wa man na sa akong tema. Ang akong tema pamatud-an ko ang Sabado mao ang adlaw nga ipapahulay sumala sa Biblia og referensya og nabasa nako sa maong teksto sa Exodus 20 versikulo 8 nga ang ikapitong adlaw mao ang adlaw igpapahulay. Unya kay nasulat man sab na sa Exodus nga alang sa Ginoo nga imong Dios. Alang di po na nako basahon himuon ko ni mahimo kung baka ko ana og ako nang putlon. So uyon ka nga sa imong tema wala nag-refer sa adlaw sa Dios. Ang ako ingon nga pahulay ra Sabat. Sabado. Diyan tubag. Klaro lagi. Naa sa akong tema. Pamatud-an ako nga ang adlaw igpapahulay mao ang Sabado. Sumala sa Biblia og referensya. Unya sumala sa Biblia nga akong gibasa sa Exodus 20 versikulo 8 hangtod sa 10 nga ang ikapitong adlaw mao ang adlaw igpapahulay alang sa Ginoo nga imong Dios. So alangan po din ako ni basahon og tuloy padayon ning kining alang sa Ginoo nga imong Dios nga giapil man sa gisulti sa Biblia pero wala nag-focus niining ako wala nag-focus niining nga bahin. Moderator style sa nang para magkasinabot ay stop the clock sa para magkasinabot ang pangutana at ang pangutana dapat atong subagot sa categorical question. Mao lagi. At mag-apil og comment. Fair play lang para magkasinabot para magtagbo ang inyong wadalan. Mao lagi. Esba pangutana, Brad, esba pangutana. Ang pangutana na ko ningi imong pamatud-an ang Sabado mong adlaw ipapahulay Sabat. Una ningon ka sa Exodo 20 kini pahulay sa Ginoo. Sa imong tema dunay pahulay sa Ginoo diha wa? Tubag, wa gid ko nag-ingon nga kini pahulay sa Ginoo. Ang naa sa tema ang ikapitong adlaw maoy adlaw nga
igpapahulay. Ang ikapitong adlaw mao ang adlaw igpapahulay alang sa Ginoo nga imong Dios. Pero wala nagpunting ang pagbasa sa akong tema dili nagpunting sa diri sa gisulti nga alang sa Ginoo nga imong Dios, kundi diri sa gisulti nga kini adlaw nga ikapitong adlaw mao ang adlaw igpapahulay. Kay mao man na ang akong pamatud-an. Unya og di ko ni basahon basi imo pug kong akusahan nga giputol-putol nako ang sitas sa maong ang ginasulat sa maong sitas. So mahimo po kong bakako ni ana. Okay. Sunod pa ko tana, uyon ka nga wala ka nagpamatuod ni kanaan daw sa Ginoo. Tubag. Klaro ang ako ang gipamatud-an. Pamatud-an ako nga ang adlaw igpapahulay nga ang Sabado mao ang adlaw igpapahulay o Sabat sumala sa Biblia og referensya. So nabasa na nako sa Biblia og referensya mao na ang akong gipamatud-an. Okay. Gamit mo Merriam-Webster Dictionary meaning Sabat. The 7th day of the week observed from Friday evening to Saturday evening as is and worship of Jews and Christians. Sunday observed among Christians as a day of rest and worship. Ano sa'yo? Pakiotro kay nagputol-putol imong tingog. Niya nga itong basahon. The 7th day of the week observed from Friday evening to Saturday evening as the rest of worship and by Jews and Christians. Sunday observed among Christians as a day of rest and worship. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Ang akong gipamatud-an ang Sabado mao ang adlaw igpapahulay. Mao bitaw nga kanang ikaduha nga meaning wala ko na siya gibasa tungod kay wala ka na naapil sa akong gipamatud-an. Ang naa sa akong gipamatud-an dili buti pasabot nga wala ko na giapil og basa kay akong gitago. Kundili wala sa tema nga akong gipamatud-an. So karon ang iyang gipangutana naa diha nga bahin. Ang akong gipamatud-an ang 7th day of the week observed from Friday evening to Saturday evening as a day of rest and worship by Jews and some Christians. Kato nga referring sa granted magsiguro siya nga pangutala. Kana nga libro nga dictionary nga imong yang ibasa di mo man ang gigamit. Dahil ang utala dapat bago lang mo pangutala siguro sunod man kay gigamit pa ka nga referensya. Tama lagi. Bago lang mo. Sige. Imong trabaho to bago gina siya nimo ang pangutana. Sige, i-refresh ang pangutana, i-refresh. 7th day of the week, Sabbath. 7th day of the week observed from Friday evening to Saturday evening. A rest of worship and by Jews and Christians. Sunday observed among Christian as a day of rest and worship. Sakto ni sa'yo. Sakto ang giingon sa Webster Dictionary nga ang 7th day of the week observed by Friday evening to Sunday evening by some by Jews and some Christians. Sakto na. Kaning ang sunod nga meaning Sunday observed among Christian as a day of rest and worship. Sakto ni sa'yo. Dili man na mao ang atong tema ang about sa Sunday. So kung ang atong ipamatud-an about sa Sabado, mao gani na ang akong gisulti sa imuha nga wala ang kanang gisulti diha wala ko nagibasa kay wala sa atong tema. Basig mukawas na ta nara ba sa atong tema nga ang mukawas sa tema pilde or dili obligado nga motubag. Kay paminaw sa i-clarify ko lang dili obligado nga motubag kung gawas sa tema o wala sa gipamahayag na sa atong roles. Okay, moderator time sa pwede man pa mo object dayon ang namay moderator atong panahon ng objection kung i-granted mo ni moderator dili nagbo ta mo object na kita mo explain. Natural gid. Objection, Mr. Moderator. Natural gid na nga i-explain pod sa side sa nag-object ug unsay bahin sa iyang gi-object. Mao na, Mr. Moderator. So, klaro nga naa sa roles nga dili mo gawas sa tema o sa gipamahayag. Unya dili sab obligado nga motubag ang magsiglalan tugi kung wala kini sa tema o wala sa gipamahayag. So ang iyang gipangutana nga about sa Sunday, wala man na sa tema o wala po na nako gipamahayag. So dili ko obligado sa pagtubag nga ana.
Okay, kaya nilisan ni pangutana, Mr. Moderator, kaya mura dalisod. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Ang trabaho sa akong kaatbang mao ang magpangutana, dili ang magkomento. Wag gyud ko naglisod. Tawhay ra kayo. Sige, Brad, dili na mag-comment, both side, ang atong trabaho, tubag, kung utana lang, ta. Ano, pangutana kay 1 minute na lang din. Ano? Ang listahan sa mga pulong sa Biblia sa mayong balita nagingon adlaw ipapahulay kapitong adlaw semana Sabado. Giisip kaning lang adlaw sa mga Hudyo gidili ang pagtrabaho nining adlaw. Uyon ka nga ang nag-iisip nini mga Hudyo. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Okay. Ako nang gipamahayag ganiha nga ang tema namo wala nagpunting kung sa mga Hudyo ba o sa mga Kristiyano. Klaro ang akong gipamatud-an bahin sa adlaw nga igpapahulay. So kung dawaton sa akong kaatbang nga pildi na siya, di na niya kaya nga nigaron ang Sabado nga maong adlaw nga igpapahulay, tumagon ko. Katapusang pangutana. Oh. Tiko 23 bersikulo 39 nagingon nga ang unang adlaw ikawalo mo'y mga adlaw higpit igpapahulay. Tinuod ni? Okay, objection, Mr. Moderator. Ang topic, dili bahin sa unang adlaw o sa ikawalong adlaw. Klaro ang akong tema. Pamatud-an ko nga ang Sabado mao ang adlaw igpapahulay. Sumala sa Biblia og referensya. So ang akong ang gipangutana sa akong kaatbang bahin naman sa unang adlaw ug sa ikapito ug sa ikawalong adlaw. Dili man na mao ang akong gipamatud-an. Ug nasa atong roles kung dili obligado ang mutubag ang magsigla lang tugi kung wala sa tema ug wala sa gipamahayag. Moderator style. Ako sa mo istorya. Kanang obligado kamo tubag ani ang affirmative kay nag-term na or related ka sa sabat, nag-isgot og paulay. Musa obligado gila nimo isip nagpamatuod sa ikapitong adlaw nga mao ang Sabado imong yang pangutana haon sa tema gyapon. Haon siya nga tema. Musa tubagon na nimo kay isip di affirmative. Mao gay na akong giingon, Mr. Moderator. Ang akong tema nagpunting sa adlaw igpapahulay nga Sabado. Wala nagpunting sa naunang adlaw ug sa ikawalong adlaw. Mao na nga akong gisulti kanang saya ug usa pa wala ko na gipamahayag. So, ang akong paabuton sa iya mangutana siya og sa akong gipamahayag sa Biblia ug sa mga referensya nga akong gipamahayag. Time na, wala na, time na. Mao na ang ako Okay. Children, won't you heed the final call? The harvest is ripe and the Savior bids us all. He says, seek ye first the kingdom and proclaim to one and all, Christ is coming back, get ready. Choose the narrow way, hold steady. Put away all sin and give the final call.